programang ito ay walang kwenta. Manood at mag-enjoy. Isa to gisugod ni mama. Hey! Unya na lang to mo ako bayabas, gutom na ko. Ano ay? Sir ka buka tong uyab, ulihan gyapon ta. Sige, mangunay man. May pangahon na lang gani. Kahoy na lang atong uyabunan eh. Ha? Gusto pa man niya ang barkada ka sa nako. Seryoso na ta. Kita man ginaangan. Kaya mo jud mga bay tarong ron. Mga pasa. Ano uyab ang kita gyapon. That's Hey! Uy, ikaw. Mungutan na sa ba? Uy, pre. Uy, boss. Ano naman, boss? Sa may tuyo ni mo? Nagdagan bayabas, pre. Kabante, mga kasagutan ni boss. Tigan mo yung bayabas, ano eh. Pangitar, ano? May dagdan, anak. Ano, sup-sup, sup. Tigan ka bayabas, ano, boss? Ay, ngayon, ari makamutan, ano? Sige, pre. Mangitan na lang ko rin. Palibot. Bisig na, ah. Mangita ka, boss. Ano, ari makamanangin, na, ha? Sige, pre. Mangitan na lang ko rin. Oh, no! Oo nga to, anak. Ari na manangin, ha? Kabos siya, kasagutan, re. Buang dyan. Buong tuwan na. Mungutan na tataro. Piso po kayo. Ibuwagan sa tiyaw ya ba? Tay, naaman din may operasyon karon. Asa ra ka tong tulo ba? Basig na to rin unahan, madong ko rin unahan ay. Basa ni murag nay updo. Pero pre mas pait pa. Tibuwagan sa uyab. What? Baylo ka no to pre. Ay ka. Mo taon niya bayabas pre kay pait mo pre. Mahal. Asa man nagbayabas ani? Ganiyar ko galibot-libot ani. Huh? Kita. Ito mo man ta. Kuha bayabas. Hey! Mangita na bayabas albay basig. Nako makitaan gi gutom no kayo. Na are. Patay. Dragon ng lihok. What? Diwas mo ba? Nga words na. Nitag kong lugar ani be. Ginagawa? Abin balik. Awan. Hey! Sabod eh. Kaya po mas muna eh. What? Gago. Yeah, boy. Ikaw wasing yun. Ganda ko na paantos pa. Tanawon eh. Saan kurma dragon oh. Nahilis ang dragon. Huh? Niko siguro oh. Hey! Ginagawa mo? Grabe mo di ko na yung kina ay. Kasi tayo pag ko pamugon ng jeans oil. Mo jud ko nakita ni bayabas bay.
Nangyari kung galibot-libot na eh. Kaya kung nakakita, signal yung unahan. Ganun sa mo na pre. Ngon, bayabas pre. Pangatag bi pre. Mo naman pre. Kau na mo ganina. We, bisig na. Itugan mo, tutano daw, hindi mo mangatag ron. Yung mo lagi. Pangita to yung mga kau. Di mo mangatag. Tugan mo, tutano daw. Watak ko na. Dara. Oh. Nara mo din na. Dugi-dugi pa dyan. Ano ba? Aha, nailatag mong laog. Patay pre, nailad ba ta pre? Maong, pre, nagyatag mo ni mo. Agay! Sakit! Di mo ka magtanaw, boss. Ayay, ikaw man ito. Nila nung pangmayagay, bantay ka raon. Sagsaag na ba? Tanod doon pagmiyaki. Eh, ikaw to, ikaw. Dito na ako. Dila. Kasi di ako to Anong kailangan kong gawin Bro, ya. upang malaman mo Kapulta na po ni ikaw Martine. ang minamahal ko? What's up, mga kapitak? Shout out ko ni Joy, Antoinette, Asilo. Gapa shout out nila ni Militon o Ivan Israel. O shout out ko ni Jolina Rodriguez. Musta Jolina? O shout out po ko ni Maria Flore Muso o ni Mila Pandapatan. Musta? Pasatat po ni Jokes TV. Musta pre? Datat ko kay Godwin Dominguez. Watchat ko kay Jilen Garzaria. Ug ayaw mo kalimot follow sa among Facebook page o Subscribe. subscribe sa among channel. What's up mga tipak?